Oh, mati ka tu. Migo. Migo. Oy, Migo. Butan kay mong iring, Migo. Hindi mang lungkaw. Unsa day sudan nyo, Migo? Asin. Oh, mati ka tu. Migo. Migo. Unsa ato, Migo? Naikwan ba? Nai usa ka buros ga misakay sa sakyanan. Kasi tawag na. Unsa man? Kasayo no? Oh, mati ka tu. Migo. Migo. Ay, Migo. Unsay kalayan sa mura og siguro? Sige, masalan. Murag parihar man siguro? Oh, mati ka tu. Migo. Unsa man, Migo? Nakoy pangutana ni Migo. Unsa man? Chicken manok. Ano ang sagot? Unsa man? Kanding. Oh, mati ka tu. Migo. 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 Unsay isda nga nasa bato? Unsa man? Piranha. Ano man? Oh, kasi piranha naging bato pa. Oh, pagits. Oh, mati ka tu. Migo. Migo. Unsay ato, Migo? Usang isda nga walay ulo ug walay tikob. Unsa man? Sardinas. Oh, mati ka tu. Migo. Migo. Oy, Migo. Saman. Unsay tawag sa pagong nasaag? Masaman. Wa ka turtle. Oh, mati ka tu. Migo. Oy, Migo. Ano pangutana, Migo? Unsay kalainan sa igit sa dato o igit sa pobre? Unsa man? Ang pobre, ang ilang igit kawayan, ang igit sa dato tao. Oh, mati ka tu. Migo. Migo. Ibaw ka unsay Bisaya ng punctuation? Unsa man, Migo? Kanang kwarta pang enroll. Oh, mati ka tu. Migo. Migo. Kaila kag ang singalan sa anak sa shield? Unsa man? Children. Oh, mati ka tu. Migo. Migo. Asa man, Migo? Unsay tawag sa baboy nga naara sa balay? Naara sa balay? Asa man? Humba.